Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 19 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 22, versikulo 34 ngadto sa 40. Sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduseo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Magtutudlo unsa man ang labing dakong sugo sa balaod. Si Jesus mitubag, igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahon. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha, labing importanteng sugo sama sa una. Igugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Nagsukad ni ining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.